Hoy, naanasad ka. Naanasad ka na imong batasang miskag wala ka hilabti, miskag wala ka bikla, miskag wala ka unsaa, mas strong dayon ka. Ngano mang maguol ka, ug ngano mang ikaguol nimo ang akong presensya. Nga wala man kahilabti, wala ka unsaa. Wala man jud ka unsaa unya mag-English dayon kag mag-post, magpadungog-dungog sa ako Hilasan ba ako ha? Asa man ka nabikil, asa man ka naliki, asa man ka nasakit. Unya, mag-comment dayon ka kabahin sa ako Magmugna-mugna dayon kag istorya. Nya, murag ikaw na gyud ang pinaka-expert. Ikaw na gyud ang pinaka-perty. Ug ikaw na gyud ang binuhat nga walay buling sa sala. Ikaw na. Wow! Kung maka-comment, wagas ha. So ikaw na ang perfect. Ikaw na gyud ang malangit. Nganong maghuot man gyud ng imong dughan? Anang gamay ra kaayo nga butang nga imong makit-an sa ako Murag ikamatay gyud nimo kung dili ka makabuhig pulo nga makapasakit sa ako Unsa ba? Imo na gyud ang i-career ang panghimantay sa ako Gam-i na lang ko og libro bi. Gam-i na lang ko og libro sa kinabuhi. Aron malipay ka. Kana biyang imong post nga in English at di man biya ha kay ang subject og verb galayog baya. Mura ka gapalayog og damang. Ang grammar gakabaliswa. Pero ayaw jud kog hagit-hagita. Ayaw jud kog hagit-hagitaan ng English nga post nimo kay musukol ra bagyud ko. Basta gani, ako nay awayon unya wala ko nang hilabot. Wala ko nanguna unya labaw sa tanan. Wala tikaw bikla na. Pagdagkot na lang judaan og kandila. Panguros na lang daan. Kay bahalag magkadugmo-dugmo akong in English. Bahalag magkarong grammar ko. Mag-in English yung kog tubag nimo. I'm not care. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.